Police report. Police report. Sa police report. Ang police report hatod kaninyo ni board member Nemesio Imi Lahi-Lahi, board member 2nd District Misamis Occidental, chairman sa Committee on Peace and Order sa Sangguniang Panlalawigan. Police report. Police report. Sa police report, barangay council member sa Clarin o sa usa sa mga barangay sa lungsod sa Clarin nagpositibo sa drug buy bust operation. Ano ang detalye ni Johnny Tommy? Tugyan sa kapulisan sa lungsod sa Clarin, ang usa ka miyembro sa konseho sa barangay human nagpositibo sa gihimong drug buy bust operation sa kapulisan niadtong Disyembre 2 sa hapon sa barangay Guba, sakop sa lungsod sa Clarin. Sa impormasyon nga nakuha sa 1TV News, nga ang maong barangay kagawad nga nahimong target subject sa operasyon sa kapulisan sa barangay Guba. Dili kini residente sa barangay Guba o dili usab sakop sa konseho sa barangay Guba. Apan didto kini miserbisyo isip kagawad sa barangay Bernard, sakop gihapon sa lungsod sa Clarin. Ang nasangpit nga insidente gikadismaya kayo ni Asinso Clarin Municipal Mayor Risa Ging Waminal de Los Santos. Gumikan kay isip kagawad sa barangay, usa-usab kini ka modelo sa publiko sa katarong o kalinaw. Iyang gidayeg ang paningkamot sa local PNP sa Clarin nga gipanguluhan sa hepe Police Major Alawi Balt Musaharoon alang sa hugot ng kampanya batok sa ilegal nga droga o kriminalidad. Gumikan kay apil sa iyang vision o mission sa iyang administrasyon nga ang Clarin drug-free municipality o luwas kanunay ang katawhan sa lungsod gikan sa bisan unsang kadautan. Gipasalamatan usab niya ang maniton usab nga suporta sa Misamis Occidental Police Provincial Office nga gipanguluhan na karon ni Police Colonel Aaron M. Mancha. Alang sa police report, Johnny Tommy reporting. Ang police report hatod kaninyo ni board member Nemesio Imi Lahi-Lahi, board member 2nd District Misamis Occidental, chairman sa Committee on Peace and Order sa Sangguniang Panlalawigan. 1TV Patrol.